Guba nga dalan pasunod sa sanitary landfill sa barangay Pagalungan sa Cagayan de Oro City. Ginatudlong hinungdan sa pagkadilatar sa pagkolekta sa mga basura sa syudad. Ani report ni James Paulo Yap. Subling na dilatar ang pagpangolekta sa mga basura sa bagong garbage collection contractor sa syudad. Kinihuman nga maglisod og agi ang mga garbage truck padulong sa sanitary landfill sa barangay Pagalungan tungod sa lapok ug delikado kini sa mga truck. Sa video nga gipost sa Cagayan de Oro City Information Office niadtong adlawng Sabado, makita ang mga bagong garbage truck nga galinya samtang usa ka pison ang nagpatag sa lapok nga kalsada pasaka sa landfill. Adtong Sabado nalipay kay ko kay yaksinan gyud ni Engineer Joel Mumongan. Nagpadala siya dito yung mga tao bisag Sabado, no? O gitrabaho ang maong dalan. Unya dayon na problema lang po dahil kay pagkahapon kusog na po kayong ulan. Sumala ni Engineer Cuenca, usa ka pribadong kumpanya matud pa ang gadumala sa sanitary landfill, lakip na mga access road niini. Personal nga gibisita sa GMA Regional TV1 Mindanao ang sanitary landfill aron makita ang sitwasyon niini. Apan sumala sa nagbantay nga nagpadayon pang operasyon sa City Engineer's Office sa ibabaw og dili pa kini pasudlan. Tungod sa sagungson nga pagbundak sa ulan, ngunani ang sitwasyon garon sa entrada nga bahin dinhi sa sanitary landfill sa barangay Pagalungan sa Cagayan de Oro City. Sumala sa Clenro nga palisuray gyud ang pagdala sa mga basura paingon sa ibabaw nga bahin tungod danlog ang kalsada. Gani sa atong likod makita na ang mga heavy equipment nga maoy muayo aron nga maagian pagbalik ang dalan ug dili na magtapunog ang basura sa syudad. Plano karon sa City Local Environment and Natural Resources Office kun Clenro ang pagmontar og transfer station sa usa ka barangay aron dili na magkinahanglan pa nga musaka sa landfill ang tanang truck sa basura, ilabi pa nga ting-ulan na. Ato gyud nang gibutang sa atong term of reference, no? As per recommendation po sa DNR-AMB na dapat na transfer station aron paspas ang papaligtas sa mga basura. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.